Chan, chan, chan. Uy, Ada na sige ba? lamig kayo. Libre belum na yung lasang nyo na ray. Di mo na mo doon, ang dapat ang mukha. Magpares na, magpangunahan, baguhin na. Hindi ka, kuhan ito, minsan mugo, kita na. Bata ko dong. Okay, maadjong adlaw ninyong tanan sa tanang makita og dili makita og sa tanang nakakita og wa nakakita. Ako si Miss Cynthia nga magluto na pod og lechon bili. Charis. Bitaw karong adlaw is magluto na sad kog lechon bili. So the last time nga gagama kog lechon bili is that was last year pa. So first thing first nga buhato nato ani is atong i-massage ang bili para dili jud siya ma-stress ba, para ma-relax siya inig kaluto. Oh. Together with the asin og paminta nya imo jud na siyang timplaan og taman-taman nga manut-nuot jud sa unod no, kay mo jud na siya pinaka-importante sa lechon. Balag magkadiun sa ang panit, ang importante may naraman salbaron tas lasa. Oh, di ba? So imura na siyang banigan og mga ahos, sibuyas, tangad, mga dahog sibuyas, unya gibutangan puno na siya og kanang hamutan kay para jud mas more flavoring. Oh. Unya ang challenging nga part ani is kan
ning inigbangan kay para jud siya huot jud sa kana jung busok ka ng guot kay para dili mo labas ang lasa. So katong unang gilukot no, bili jud to siya mo jud to siya pinakadabis ng imong lechon bili kay lechon bili gani dapat tidyan jud imong gamiton na ba po lechon bili sa tili imong gigamit. So kaning ikaduha ikatulo nga ang gilukot karon is nani siya sa dapit sa tidyan pero dapit na sa likod, so medyo gahi na jud iyang panit, so dili gyud siya ingon nga di para sa bili nga kana bitong tamang-tama ra jud nga pinanghalo nga nay tambok naay unod, so kani siya is medyo gahi jud ni siya kay grabe kahago siguro ni ba sige rag katog sige rag ligad mo nang hago jud nya. Sunod ana is awa na siyang lukuton og tinfoil, so dili sa no siya isalang da jud sa kadyo, so awa siya ni siyang ipaluto jud unang unod kay para katong lasa jud maglibot-libot jud sa tigan no. So dili ta magamit karon og kanang tujuk-tujuk, isod na to ni siya sa atong pugon nga ginama nga DIY nato. So wara na mo kuhaan ang kadyo kay para maluto jud taman niyang unod, busa na mo kaon ng tinfoil, dili ra ni siya dili ra ni siya mapagod kay nay tinfoil. Very supportive po this papa kay kanil laging very proud po siya sa iyang outcome sa iyang pugon ba kay siya bay engineer ani, so malipay siya magtanaw-tanaw atong gapot-puot nga aso nga murag tambutso kuno og barko. So having a firewood oven, so we're very lack of equipments and tools kay sa makita ninyo anak kanang pangsandok-sandok no ginama pa jud ang papa. O tripod na siya nga gisumpay ra og kanang sin nga giribits o di ba? Nya sige pa jud kog kapaso ana kay arang inita jamo sa ray gloves no ho. Jamo may atong temperature ug unsa na kainiton, so manang tagnaon hilam-hilamon na lang namo nga tama-tama na din siyang kainiton. So after mga usang oras kapin gikuha na siya, so makita jud wa jud siya mapagod. So sunod natong lutuon ani is ang panit. So ang sayop nga part nga nabuhat na mo ani iswa na mo bawasi og baga. So ang nahitabo ani basin pag unsaon na mo pungko-pungko kuhit-kuhit ana, it's very late. Napagod jud ang part sa lechon bili no. Pero it's okay lang jud kay salbaron naman gyapon ta sa lasa ana. Bawi lang jud ta diring dapita no kay unsaon ta man we are still on the process of learning our DIY oven. Kay syempre kanang DIY oven mo ni ka bricks so may kabog unsaon na mo pagstay ang kainit, unsaon na mo ni siya. Daghan sa mo ba we are still on the process pa jud char. Katong last time nga gagama kog lechon bili. Very challenging jud to si Zakay kanang kung nanubra among baga karon kato is nagkuangan among baga unsa sige pa jud uwan-uwan nya mabaw pa jud among tutok-tutok, so lahi ra jud ning nas papa kay murag manubra jud ang baga kay si papa may nagprepare sa baga no. Si Zama jud nagpabagag taman-taman ato while ga prepare ko sa mga lamas sa lechon bili while ga lukot ko ni nana. So nang nasubraan po siya luto kay nasubraan ra pud og baga no. So dali za mo jud siya naluto jud tungod kay init jud si nga kuan. Ano mga una ta oy dagan pa kayong chika-chika kutas na damo. Hugto niya bugas. Tagidyo. Ito benggaan dahil libutan sakto. Ura, mas kung majo kong gulit sa awa birahon. Uy, tura! O di ay. Maring ga ibid-ibid ka na ha. May usa ka buok are.
di ba kay gaihaw man, so ang giambitan tong tidzan nga part unsa apil ning ribs niya, giapil po na ang oso na ikog pa kuno, gipalit na lang unta ang tibok baboy. Oh, di ba? So karon ang lutuon na sad karon is kaning ribs. So awan ni siyang gikuhaan no kay para dili ra pud kaayong mako. So katong gipangkuha no nga ribs nga part, awan na siyang gitimplahan daan kay prituhon no na siya. So awan na siyang gimarinate ang nagkaridyo para jud manut-nuot ang lasa kay di ba ubang nga ribs ang kapadungan jud ana prito-prito jud kay lami man jud ang prituhon ning ribs kay nuot-nuot man jud sa lasa. So karon natay lain nga recipe nga buhaton ani nga nakita ra nato sa online. Sa warang gi-blanch after no gitimplahan to, gi-blanch no nga sakto nga muputi ag katong ribs unja aw ang para mawawa ang iyang murag mga sanibana mga sebo-sebo o nana. So nag-prepare ko og kanang pangpalasa ni Za kay awat to amin siyang i-simmer for about an hour. Nagibutangan nato na siya coke, tubig, mga panakot, di ba? So gi-search na ho unsay para asa ang coke nganong butang ag coke. So para day makatabang day siya nga matenderize nga murag dali mahumok or muhumok jud ang imong gilatan or kanang imong unod sa nibana. Kaya syempre, mag-search man jud ta og sani mo nang gipangbutang man po ng mga ingredients. Makuan man pud ta. So while waiting sa ato ang matender ng ato ang ribs na to ana. So akong magama de po ko karon og bula-bula made from kanang puso ng saging only. So banana blossom na siya. So tawag na to na is puso. Pero ato na siyang i-English sa i-English. So i-translate na siya sa English. Ang tawag ana banana heart kay puso ng saging man. 'Di ba? Si iguro na siya gi-slice nga very thin, no, very thin. Gichop-chop ra na siya niya asinan. Nya after mag-asin ana kay medyo mura magmo-melt ang asin, no. So imo na siyang akumuton og taman-taman kay para mapuga jud ang iyang duga ba. Kay para mawa ang iyang pagka papukuga search nga no. Bitaw pero para sa akong panagsabot no is para mawa jud iyang tagok ni Za. Kay after ana is ang resulta man gud ana inigluto is makaingon gud siya kag mura lagi ni sa og kanang unod og kanang baboy. Oh, di ba? Unsa after ana is awa pong nagkuha ba sa pagkong ubod ganiha. So gipang slice po no kay awan ni siyang iside dish kay syempre murag sunod jud ang ato ang baboy nga sudan rong panahon kay gaihaw ba za no. So murag sige jud tag baboy kay para po dili ko mo tantong murag kanang dili healthy magkuan pud ta. Nya karon katong sabaw ganiha sa katong baboy gikuha ra no nya gitimplahan na siya nga aw ang gipalapot kay mo na ta siyang atong siya. Mo na siyang ato ang isos sa ato ang ribs no gitimplahan na siya tuyo, ketchup kanang mura nimo siya mura bag teriyaki pero dili teriyaki ang yang lasa. Kay ato ra na siyang pahiran kay para makaingon gud kag mura bag kanang mga ribs nga gi-serve sa mga 5-star hotel. Di ba? Nya katong puso ng saging, timplahan ra nato na siya og aho sibuyas, gibutang itlog ug harina, unya linginon ra nimo na siya, unya igo ra prituho nimo na sa unza. Okay ra kayo. Naluto na itong mga putahe. Munang mga una tadakimas. After ani, balik na puta sa gulay-gulay. Kay bawion naman na muna. And that's it. This is Miss Cynthia. Pait lagi ni nga ubod. Tagaran mga video na kayo. This food, Lord, give us the nutrients that we needed, O Lord God. I pray, Lord, so nag-prepare. Aywan ka. Mana? Ay, pero buwag-hag sa doktor. Hindi naman. Yan na dahil. First year college. Wala na ako nun. Ano ko? Tukan dia. Bakit tukan? Mana tukan? Kali ba? Dunlan, kayak gitu dunlan. Kena tukan. Dili tsura dali yan. Sana.